Dali mang, na ako yung magic tricks diri mang. Basi gusto ka mo tanaw. Magaling kang kupal ka. Tricks. Oh. Kamutang ko na yung gawas na panyo. Magaling kang kupal ka. Panyo. Dili ka mo. Ay, tulo. Kahi. Magaling kang kupal ka. Magaling kang kupal ka. Ha? Oh. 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 Asa lagi kan? Oh. Ikapa, ikapa. Asa ni Bek? Ilo? Ikap. Nah, tiduran. Ino. Balik. Iya, pagkahuman. Pagkahuman. Ana! Ana! Wala no. Oh. Sa, one more ba? Sige na. Sige, sige. One One more. Oh, assistant, ang wutik, tubig. Tubig. Hawiri Magaling tarong. kang kupal Tamo ni ka. assistant, tamo ni. Kaya to ni kuanan, singkurong kungkong. Kaning isa ka mineral water. Dapat mawalan kuan ni, sulod. Mawalan sulod. Magaling kang kupal ka. Check daw, Oh, na. Oh. Ako di ulaon. Alalayan ako kay para bukat ba no? Oh. Unaon. Ya. Oh, na. Oh. Ah, tuling cingko na. Oh. Napaon! Nasa ko lagi. Oh. Wala tong wala na huring-huriman ni. Magaling kang kupal Ha? ka. Huring-huriman to ni. Cingkurung kungkang.